Gisulatan ko kamong tanan nga nagtuo sa ngalan sa Anak sa Dios aron masayod nga kamo may kinabuhing walay katapusan. Unang Juan 5:13. Kung imong saligan ang Biblia, mutuo gayud ka nga naluwas ka na karon. Karon palang daan nga niya ka pa sa kalibutan, buhi o naginhawa. Ang tuyo sa mong sulat ni Apostol Juan, aron nga masayod ka nga ikaw adunay kinabuhing walay katapusan. Ikaw nga nagtuo sa ngalan sa Anak sa Dios. Ikaw nga nagtuo ni Kristo Hesus. Ikaw nga nagsalig kaniya ingon manluluwas ug nagdawat kaniya nga Ginoo. Kung ikaw makabasa nining moong sulat ug usa ka sa magtotoo ni Kristo Hesus, karon pa lang di ay dapat masayod ka nga ikaw adunay kinabuhing walay katapusan. Dili ka dapat moingon nga wala ko masayod tungod kay si Ginoong Hesus mismo ang nagsulti pinaagi sa sulat ni Apostol Juan. Kung wala ka masayod o nagduha-duha ka sa imong kaluwasan, ikinahanglan nga imong tuwan o saligan ang pulong sa Dios. Tungod kay ang pulong sa Dios mao ang kamatuoran. Pinagi sa imong pagtuo, pagsalig sa pulong sa Dios, makabaton kag kasiguruhan o paglaom. Mawala ang imong pagduha-duha ug dili ka na magkinabuhi sa pamasin. Hinugtuki ka ni igsoon o higala.